straight to the point. Now, atong pagtagad mga higala, nining atong mga issues karong buntaga mga kaigalaan. Atong balik-balikan atong issue karong buntaga mga sukitig paminaw. O niya kinini ang aris at sa atong paghatag pagtagad sa kaniatay atong kumplinan kadali ato sa pagtagad mga higala, no? Kining maong sitwasyon. Okay. Ang katotoang na pusilan patay dahil gahapon sa Kwanday dito sa may manipis na ilhana, no? Atong pagkuhaon ng report niya taod sa mahigala. Pero dili pa aris atas tong complainant gamay kay di mahigalay mga Maxim drivers nga doon na sila reklamo kay gipangdakop kuno ning ilang mga motorsiklo. Unya kinini ang gipang-impound ang ilang mga motor, no? Ilang mga motorsiklo. Unsa man ni atong ipasaysay sa niya mga higala, no? Kining maong sitwasyon para ato may galang maklaro ning tanan usa mga sukintig paminaw. Okay, paduol sa mikropono nong. Kisa to yung ngalan nimo? Magno Dilicano, attorney. So kining Magno mo ni imong first name? Ano yung first name na ako, attorney? Okay. Daghan mo ini nga mga nagreklamo? Daghan, attorney. Katunayan gani atong Bernes, itong miyaging Bernes, usa ko ato nga katong reklamo ka. Oo. Usapod sila pero wala nako ka appeal ato kay ni Ari ko dire nimo ta nagkikita ako nya karon man ko ang schedule nila karon man daw. Oo, kay amo pang gi-evaluate sad kining maong problema, no? Lagi attorney. Okay. Sige, so unsa man gining reklamo ha? Isay-isay ko na mo be para mahibaw-an nato ni. Kani man gud siya attorney. Pilimero jud ani. Kay kining Maxim dugay naman ni diri sa Cebu. Ikaw driver ka ning Maxim? Kuan ko attorney, rider ko. Rider ka? Unya? 5 years na mi ani sobra, 5 years na sobra. Unya nahibong lang mi nga karon after 5 years karon pa man migi panglutos. Gilutos man mi aning taga LTO. Wa mi kay bawog nganong unsay hinungdan ani nganong ilaming gipanglutos nga nanginabuher man unta migtarong. Okay, pila man ka mga motor ang ila na dakpan? Atong kuan attorney, atong sa atong adlaw murag atong Sabado napo na kuno to matud pa sa muang admin. Napo na unya karon dito ko sa opisina na po'y nadakpan kuno gahapon ug atong usang kadlaw na po'y nadakpan siya mahurot gyud mi ani attorney madugay. So unsa may nahitabo kay kinini ang gi-impound niya mga motor? Gi-impound attorney. Asa imo ron to dito? Tuwa dito attorney. So gawa sa motor unsa pa may panguha inyo mga lisensya wala pa? Lisensya attorney. Ikuha sa diay. Gikuha apil. Gisiwan mig TOP. Pila naman kakatuig nga nag-drive ining sa Maxim? Almost 2 years na go attorney. Nya karon pa ko nakasugat aning dakop. Okay. So unsa man kuno rason sa ilang dakop? Ang base sa kuan attorney sa iyang TOP nga gi-issue ni Katabas kuan ang butang niya violation dire kay no franchise. No franchise. Mao ra attorney. So kinini ang okay, last week mo gipandakop unya mao to nakuha nga info sad nga kanana ang inyo ining Maxim matud pa sa tong initial nga nakuhang report, no? Kinini ang mobiyahe mo kanang i-book man mo, di ba? I-book attorney. I-book. Unsa man ni tinuod ni nga permiro nagsugod ng delivery lang? Primero attorney kay kani siyang Maxim na tao adtong 2019 man siguro ni attorney. Atol sa COVID pandemic. Nya mo ni siyang natawo nga delivery kay kusog man kayo ang delivery atong panahon na attorney kay kanang ang mga tao nag-lockdown man. So dili man pagawson. So nagamit ni siya delivery. Kusog kayo delivery ra mi ato. Sila wala pa man ko ato ka suway. Delivery ni kusog kay ni sila delivery, okay ra ni sila delivery. Kay pandemic man to. Nya karon kay pag human na normal na, balik na tas normal. Muhinay naman ang delivery ato ni kay na normal naman makagawas ng mga tao. Nya so karon ni karid na pod mi og mga pasahero. Kay og magsalig mi sa delivery, dili man ka coop up sa mga adlaw lang nga pangkuan. Among makita na mo kadadlaw kay gamay ra man delivery niya. Ang Maxim driver rider nagkaan na mo kadagan.
Daghan na gud sobra na may mga 3,000 siguro diri sa Cebu o 4,000 na ba? Oh, mga inana na. Oo. Di og magsalig mi sa kanang delivery, dili na may ka kupap mo nang nikarit pud mi og pasayro nya. Okay ra man to, wala man mi dako pa. Karon naman ni hitabo inani. Sumo ni inyong reklamo ron. Mali among reklamo ako, na-stress na gyud kog maayo ni attorney kay ato pa kong pizza size na tanggong akong motor dito. Unya, anto drone niya na impound dito niya wala ra ba ni klaro ang ilang impounding area kung motor dito wanan initan. Pati luya lata na to dito. Unang ngayo kung tabang ni man ni attorney og kung sani para maklaro ni ba kung say problema ni. So nag-hold mo og protest rally na tong Biyernes o gahapon po doon na po mo laing protest rally. Gahapon po dato ni. Diin man mo nag-rally. Diya sa LTO 7. Oh. Hindi ka tubang mo sa mga official. Wala may atubang ato di sila mo tubang niya. Na ganito taga media dito musud unta dili pod pasudlon sa gwardiya. Wa may pasudla. Okay. So unsa man ang ato ining kalakiharon nga kasabot ta sa inyong punto no nga pag 2019 kusog kay ang delivery no daghan man daghan mo mga apps ato nga magpa-deliver kay mga tao god lockdown. So mo adtog mga magpakumpra apil pud na no apil na to re pabili nagani bike ato mga bisikleta na apod. So mo tong panahon na kusog kayo magpa-deliver no kusog kayo ang delivery na mo atong panahon na kinini ang lockdown man nya karon wala na lockdown so mga tao dili naman magpapalit mo gawas naman gawas na hinay na inyong delivery na agyapon pero hinay na mga COD kasagaran nya bagpanghadlok ra ba mi kuha sa mga COD pod labi nagdagko na kay napoy scam ako gani na scam naman ko 3,000 attorney. Ano na scam ka? Kay kuan dihay nagpa COD nagpa pick up og kanang games mato nga mo computer. Niya COD man 3,000. Niya so akong gi verify gitawagan nako ang receiver okay ra. Niya pag hatod nako dito kay kinahanglan na daw testingan. Ya, pag-abot dito kay pag-testing di man mo gana. So, wala niya dawata. Unya karon kay akong tawagan ang katong akong pick-upan. Di naman mo tubag. Wala. So, scam. Na-scam ko. Di na mo tubag niya. Kung gipangita dito, wala. Ngutan ko dito sa area. Wasla kayla. So, luwi kayo, pitimbayta to rin. 3,000 to. So, karon mo na hitabo karon inyong reklamo kay apil lang po mo, hindi man maka-delivery, di naman makakusok ang delivery, ara mabuhi sad mo, na masayro na lang sad mo. Mo na hitabo mo na hitabo So, ang hitabo, ang LTO sad dakop mo, kawa mo franchise. Wala ko na franchise ato niya, mo lagi niya akong pangutana, kay matod pa sa admin, ngano kuno nga, isuan mig do franchise nga ang motor daw wala man kuno ni franchise. Wa magi franchise daan pa na motor. Pero ang uban day mo na kuno kay ngano man nga do na sa mga reklamo kay uban pwede ra man sila, no? So sige ato lang ning pagtagad ha. Ato lang siguro kontakon sa ning LTO ni para ato may bawaan unsay ilang side sa ani. Mas labi maayo to rin. Para mahatagan pud mig katinawan ato rin. Para mo kuan mi ugasa mi mo lugar kay nanginabuhi ra ba yung tamang tarong ato ni. Wala gyud may gaprohisyo sa atong katilingban gani nakaserbisyo pa may kay kanang mga estudyante kasagaran among pasahero estudyante og trabahante nakatabang gid nila kay di sila malit kay baw kas dalan karon aton nga pertig yung trapika. Unya kami makaliot-liot magyud may gamay. So makatabang-tabang may nga di sila mangalit. Nya at the same time kami na nakahatabang pud sila namo basi versa ba to ni kay mubayad bang po sila na mo napon mi kita na ba so wala may nakahasol sa katilingban na to niya nakaserbisyo pa mi og boto na to rin basin og kuanon gyud ato lang ko ang pamahayag ang LTO sad kay angay man ning i-resolbar ning problema ha kay kini gud mga motorsiklo actually medyo ihay panginabuhi ron panginabuhi na mga habal ara bata kini ni ang medyo risgo man sa kuning single motorcycle dili lang maxim kanang tanan nga mga single motorcycle. So mao nang mag-amping gyud bitaw mi ato na mao na nga kanana ang ato paminaon sang LTO unsay kalaki ani nila kay kini gong single motorcycle wa pa magani mga franchise day. Kaya tanan hasta gani ang mga habal-habal sad no.
Pero ang uban manakay magigulagi kabalhabal kay di makakalusot sa traffic. Tungod sa traffic attorney. Grabe kayo. Sige lang, ato. Tununan kami nakaserbisyo sige mi. So okay. Imong giswayan og kuha to imong motor dito. Pila may bayronon kuno din mo kuhaon nimo? 6 mil attorney. Nya kanang ang nakapait lang ang akong gikagulan kay masitol na mo ang bayronon. Ang motor kay dili ma-release 3 months pa kuno attorney. Nya mo to dito, mawanan init na malata na to akong motor dito, attorney. Nganong 3 months pa mo kuno? Mahilang gingon, attorney. Wa ko kilibutan kay di mo kuswituan ng ilang balaw lang siya. Kami nang inabuhi ra gyud magtarong. Sige lang, ato lang suwayan og tawag ang LTO para pa-explain karon po nato sila, no? Kay kini gyud ni Maxim. Actually, di lang Maxim, kanang tanan nga mga basta mga single motorcycles medyo alanganin magyud. Pamasayruhan na to, no? Okay, so kinini ang mao lagi ni ang realidad karon wa pa mo gini mataga igod og kuan ni mga single motorcycles kay medyo kuyaw man sa mga pasayro apan in reality daghay manakay kay aron makalingkawas traffic. Mao man yung hitabo. Yang ang sasadaan ni attorney akong pangutana nganong ang Maxim hantud karon wala pa gyud nila matagai og kanang unsa na permit man siguro na unsa permit kay ang mga moped angkas joyride nana naman sila legal man sila di man sila dakupon nya naibong ko nganong kanang moped bago ra man na kaming Maxim nga almost 5 years na may nganong wala pa may hibong ko ato ni mo ginam kung kahibong nga gyud. Sige, ato lang pagtagad ha atong gi-contact ron ang atong LTO. So ni karon sa atong linya ang LTO 7 Assistant Regional Director. May ato na-contact ron si Arturo Apolinar ato sang pagtagad may gala para mapangutanan ato unsay kalaki ani o niya unsa mga higalay side pod sa LTO, no? Sige ato. Sige para matagag katinawan. Kay ba man sa standing gid aning mga single motorcycles lagi pero mas may ma-explicar ni sa LTO. Lahat ng tanong straight to the point. Okay, atong makaron gamay lang. Okay, ato makauban karon sa nga linya si Arturo Apolinar ang atong LTO 7 Assistant Regional Director. Sir Apolinar, mayong buntag sir. Live karon sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Good morning. Yes, good morning. Good morning, sir. Good morning sa inyong tanan. Attorney Rufil Banyok ni sir dira sa DYHP ug IFM. Sir, kanang doon naman goy among complainant diri nga taga Maxim, so manang amo lang sa mong gitawgan para ma-explicar po nato, mapahibaw po nato nila ato mapatin-aw po nila unsa gay tubag sa LTO labot ani kay kini kunong ilang mga motor gipangdakop unya mo na ilang giingon nga kanana ang mahal ba kuno bayran ni kuha unya kining pwede bang matagaan og eksplikasyon sila nga ngano na unsa nang hitabo nga ngadto pa kuno 2019 sa nagsugod kini karon pa man ni andakop. Yes, sir. Regarding that memorandum circular regarding sa motorcycle taxi, kini sila, dili pa ni sila one good ng officially nga makabiyahe sila tanan ang area sa Cebu or sa Region 7, maulan siya tagaan og pilot testing project. So regarding sa Maxim, ang Maxim lang ang wala ma-appeal sa listahan sa mga gitagaan o pilot testing nga kumpanya nga pwede sila makabiyahe diri sa Region 7. Wala pa may good lay finality good kung i-authorize na ni sila tanan. Still on the pilot testing period pa ta. Based on our Secretary Attorney Bigor Mendoza II. So unsa may timeline aning testing period, sir? Regarding sa timeline sa testing period, sir, ang DOTR through LTFRB and LTO, sila na sila na maka-evaluate kung pwede na ba sila matagaan o official and authorized motorcycle taxi diri sa tibuok nga area, especially Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya diri lang na sa Region 7 gitagaan og pilot testing. Okay. Sa tuglaro ho na kining motorcycle taxi, wala ni sa ubang lugar, dinhira ni sa Region 7. Tungod kay gihimo tang pilot
testing dinhi, gihimo tang pilot. Yes. Oo. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige, sir. Now, unsa na may status ani inyong pagpahigayon o pilot testing, sir? Sir, regarding that point, wala pod ko kay until when sila makahatag og finality sa pag-operate sa mga motorcycle taxi diri sa tibuok na Pilipinas. So kanus ama sugod kining maong pilot testing? Sir, pag-abot na ako diri 3 years ago, na sila. Okay, but was it considered as the start of the pilot testing already at the time? Yes, sir. Yes, sir. So how long would the pilot testing be? Wala po ko cable, sir, sa programa sa motorcycle taxi pilot testing program kay especially diri sa Region 7. Limitado lang ang akong functions diri, sir. Mao ba? Kay mura man gud og kanang sa pilot testing, ibutan ta lang pilot testing pa man apan mura og sa ilang kabahin ba sir, mas maig ma-explicar ni klaro gyud kay kung pilot testing, correct ba ko nga ang Move It, ang Angkas o ang Joyride, okay ra sila. Wa mas sila dakop. Ang kanila mahinoong maximo dakop. Yes, sir. Kasi sila, sir, until until sa finality sa paghatag sa go signal nga pwede na sila mag-authorize na sila, pero since ang maximum ang wala pong ma-appeal sa listahan ba. Kaya ang Move It under man na siya sa operation sa Angkas. So unsa man kay nahitabo sir ngano man nga ang maxim of all the kinini ang mga mobiyahe nga mga motorcycle taxi nganong ang maxim raman may wa makakuha og permit unsa man hitabo ani? Wala pud ko cable sir kay diha man na magikan sa taas sir ang pagpahatag sa memorandum regarding sa mga listahan sa mga motorcycle taxis authorized implementation sa ilang pilot testing program. So, tuas sa taas ang negotiation ani, meaning tuas sa Office of the Secretary? Yes, sir. Yes, sir. So, meaning kining ilang maxim nga kumpanya, wala ni makakuha og permit dito? Wala, sir. Ma-appeal sa listahan, sir. So, kinini ang doon na mo'y dakop nga nahitabo, sir, last week, no? Doon na mga gipangdakop ang mga maxim? There is a certain operations, pero regarding sa operations division sa LTO, sir, wako sa ilang program. As I said, limitado lang ang akong functions diri sa Region 7. Amo ba? Kay yes, sir. Kinini ang mura man gud kanang kuan, although kasabot kita sir no nga pilot testing pa ni during sa pilot nga inyong testing, it would become unfair if Maxim is being singled out nga dakupon sila ang ubanwa. Wala ba mo mga pamaagi nga ma-appeal na lang siya, pilot testing man siya, pilot appeal na sa mo. Nya kung panalitan og dili ma-approve, di kamong tanan dili ma-approve, ma-approve di kamong tanan ma-approve because umingon tag pilot testing and until now we do not know as to the timeline as to when the pilot testing will be done, no? Correct, sir. So until such time nga mahuman ang pilot testing, panalitag 3 years from now pa mahuman, wala na sigig biyahe ang uban kining mga maxim o ma-single out. Medyo unfair correct, siguro sa ilang palpod. Yes, sir. Unfair po, pero wala po ko kaibaw sa timeline sa gihimo nga timetable kung kanusa ba na siya i-legalize. Either ma-legalize or dili ma-legalize, but in the meantime that you are still in the stage of pilot testing, at least siguro nga ma-fair ang atong treatment nila tanan. Yes, sir. I will relay this message padong dito sa central office o sa LTFRB kung unsa gud ang ilang timetable diri. Ako po, kung kaibaw kung kakarusa until when. Kay ang timetable, especially the pilot testing program, there must be always a timetable for that para manaytay finality ba. Okay, kung panalitan ang timetable, maingon ta nga until next month na lang kutob na ang kuana na. Di na kinahanglan nga mo kan bata. Pero ug ta kasabot masipag another 2 years pa ang testing yes. Malkansi ang taga Maxim kumahon. Yes, sir. Yes, sir. Dapat, sir, ang maghimo ana sa evaluation program ang LTFRB. And then ang advice nako diha sa Maxim, they have to go to LTFRB para maka-apply sila kung unsay mga requirement para ma-legalize po sila sa ilang motorcycle taxi program. Unsa may ilang buhaton kay nakakuha man ang uban kining panalitan kining although kay bawo gyud no perfectly we understand really
nga kining motorcycle taxi dili basta-basta sad, but considering nga dunay pag-study ani para fair lang sad siguro ang atong pag-pilot testing ani, di sila tanan atong i-treat sila nga equal. Yes, sir. Dapat yun. Dapat ko na. Kay kini di ba move it sir, okay naman move it, angkas okay naman as an joyride? Yes, sir. Oh, so only Maxim ang dili okay. Wala akong cable pod kung ngano wala na-appeal ang Maxim sa listahan sa pilot testing. Dito man sa central office nagikan ang mga memorandum pa doon nga rin sa region. Oo, sige sir, no? Sige sir, kung unsa man gali ni but I hope makatabang sa katingali ani sir ug marilay na to dito sa taas kung naunsa ni tabuan ni because yes, sir. Imagine ka 3,000 man kuno sa kabuk Maxim kuno sa Cebu, so 3,000 ka mga tao nga magkulbag kaldero ani kung maahon. Yes sir. Pasalig ko ninyo nga ako mag-research pod ko unya kung unsa gid ang kuan ani, kung unsa gid ang timetable ani kag kinsay mo himo og evaluation para ma-legalize ani sila tanan. Sige sir. Sir, salamat kay sir sa paghatag panahon nato diri sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Yes, Attorney sir. Thank you very much sir. Mayong buntag. Mayong buntag po. Bye-bye. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Atong takna alas 10:12 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ato siguro sang tawgan ng LTFRB ani. Ug tuad din ni sa taas kung maohon, no? So unsa man ang inyong Maxim, ang inyong management sa Maxim, wa sa makadiskarte dito, nalupig sa diskarte sa taga Move It o taga Angkas o taga Joyride. Basin sir kay basi unsa ni tabo ito pagdasabot ba ano man kalakiha nga. Mao gani sir kay mangutan ako sa amoang manager. Di gyud siya katubag ana sir kay wala kuno sa iyang level. So kinsa may kuno sa taas. To ako no sa taas nya ang iyang explanation namo inko sir ngano man wa man ta mahatagig permit unsay may kuwang nato unsay kulang nato sa atong mga papilis. Nya ingon siya nga parte kuno sa kompanya kompleto na kuno sila. Tanan nga requisitos. O kompleto na daw sila. O, ang problema kuno wala sa management to ako no sa ahensya nga hingtungdan. Murag alkansi man inyong kunanig maohon, alkansi ang inyong Maxim. Nalupig mo sa kuan ito. Diskarte sa taga Grab o taga kuan Move It o taga Angkas. Nalupig mo sir. Ya, ambot lang ka og tinuod ba po nang kalakiha. Og tinuod ba po nang ingon sa kuan nga ako ra po ning i-release sir kay mao ra po akong nibawan nga ang Maxim kuno dili mo bribe. Mao kuno nang nadugayan mi. Uy. Adios. Ang maohon na. Murag. Tapos sir, corruption gyapon sir. Ato ning klarohon ha. Kay medyo bugat ning kuan na. Sa atong linya si Regional Director Eduardo Monte Alto sa LTFRB mga higala atong gitawagan sad para nga ato ni mahigalang suta sab o unsa mahigalay side pod sa LTFRB labot ani, no? Atong tagag pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Direktor Eduardo Monte Alto sir, maayong buntag live taron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM sa Attorney Rufil Banyok ni sir. Attorney o sa tanang tigpaminaw o nagatanaw sa imong programa. Kining sir Eduardo, kining unsa may atong mapasabot unta ning atong taga Maxim kay ni anhisa sa among Sibianan nagpatabang sila kay mao lagi kuno ning ang ubang mga motorsiklo samaan ng Move It, Angkas kanang Joyride, okay naman sila kuno unya ang ila sa Maxim dakupon man sila. Unsa may atong mahimo ka ani sir? Unsa may atong ma-explain ani nila? Ako sang klarohon ang LTFRB jurisdiction sa motorcycle. Okay. LGO ug LTO. Ang ako lang nakuan mo gud ana kaysa during ang among chairman during the time na siya ang LTO ASIC sa LTO, siya mo'y chairman pud sa kining kuan, kining taxi motorcycle taxi. Parang carry over na lang kay nabalhin naman siya sa LTFRB. Pero sa una na akong nahibaw kay na-involved mi kadali
sa ning pilot study nila, tulo lang ka kuan namagot na ikap, tulo lang ka kanang taxi motorcycle taxi ang nag-appeal sa pilot study diri sa Cebu. So mao nang angkas, Move It ug Joyride. Wala pa'y Maxim. So basi naulahin ng Maxim mo nang nagkuan wala na sila. So unang mas mayo kay kagahapon diha man tong Maxim sa kuha katong kuan po na siya Transport Network Company sa Purwell TNBS. Tinghan na tong manager kagahapon lang nga akong gi-advisean about sa inyong motor, mas maayo inyo i-clarify dito sa kuan o musulat mo sa atong central office sa LTO, dili sa LTFRB. Parnis copy lang LTFRB nga maalaw pud mo og kuan biyahe diri sa Cebu, pero under pa maguna sa pilot study karon. Kay dili man gid allowed ang pampasahero ang motor. So doon na patay siguro amendments ba or revision sa naay Republic Act 202 manginganana. So basta sa kanang about lang sa ilang pagbiyahe, wagin mi appeal sa update ana karon. Ang ako nahibawan na sa una kay nahitabo lagi nga ang among chairman karon sa LTFRB dati po sa LTO. Sumuna nga murag nadaanan na po hinoon. But nadaan niya sa iyang kuan. But with respect sa opisina, doon nag sa statement nga walay appeal ang Maxim. Sa Cebu. So pag-apply ni nila dito sa maka-appeal sa pilot testing, murag na alangan wa maka-appeal ang Maxim di ay. Yes, wala man na maka-appeal ang Maxim. Ngano kaning wa maka-appeal sila nga mas una pa man isla sa kanani ang uban kuno nga mga kuan like kining ang Joyride o kining Move It, una pa man kuno sila Maxim gani. Una sila pero wala pa sila accreditation sa una, gipandakop man gani namo na kanang ilang mga four wheels. Duha na sila ka company kay dili man na sila Philippine nga company sa kuan na abroad. Dugay na sila na accredit kay tungod sa doon na sila yung mga violation sa unang magdaghan na sila multa. Wala gid sila pa-accredit gid sinugdanan mo nang naulahay gid sila sa tinuod ng tulo. So kanara tulo mo recognize sa unang pagsugod ana before pandemic. Kay mura man gud og nabutang pod sa ilang kabahin sila nga murag unfairness among paatda nga ang ubang nga mga motorsiklo pwede naman sa magkapamasayro nya kami ra may dakpon murag nang single out sila aning kalakiha. Nangutan na bin ako ang LTO po na ko wala man mi kahibalo gyud ana kay inyoha man na siya nga kuan sa ilahang checklist pod. Wala may appeal ang Maxim. Muna na ang munang maayo karon kanang akong recommendation lang siguro aning mga nagkuan og Maxim kay dakpon magyud sila. Ulaton na lang nila ang kanang accreditation gid anang accredited na gina sila as motorcycle taxi pero ma-appeal sila diri sa Cebu. Kung unsa may ito ma-advise ka ani nila Sir Eduardo, considering nga napaman sa pilot testing but we do not know yet kahantod kanos sa mahumaning pilot testing basi malangan pa ning maayo so dili sa kabiyahe so unsa may pamaagi ni mo apply sila dito pwede pang mapaapas sila dito unsa may pamaagi kuno na may manager nila kalagi tuning anak kagahapon ako adto sa sila na ang ilang opisina daw na duol sa SM Rapod likod anang SM Mabul adto sila aron pinaagi sa ilang opisina mag-clarify sila sa kuan LTO dito. Sa central office sa Manila. Central office gyud. Okay, ang ilam kong kuan nga gipangdakop na gud sila so mao nay problema sa mga drivers as pagkakaron. Mao gyud kay wa lagi na appeal sa una sa pagsugod yun. Doon na take up. Doon na take up ana nahimo sa sinugdanan man gud di-appeal lagi mi. Gi-appeal meeting ana doon na take up akong nahinumduman murag 6,000 lang. So kaning tulo tag 2,000 ana then nagkandak po na sila training din sa Plaza Independencia Linggo mutanaw gani ko mayo ang training so kanang maximum lang ko kakita nga naay nag-training. Dili po kay ko kuan ana kay wala gyud may appeal dili na appeal sa among jurisdiction. Dili jurisdiction sa LTFRB ni kining kuan na.
So sige, ang ato lang ani nga ma-advise na nila ani ato lagi na kumatihon dito sa taas ug mahonay dai. Oh, gyud. Punong sa sila kay lisod ba kay purag dagko kay nagmulta. Punong sa sila. Kay murag lisod masagod kayo, at least kamo kay bawo mi sa inyong part nga ang LTFRB way labot ani. Unya sa LTO sad nya mura bag umangutan na ta di sa Kibaw unya naon sa mga dakop man nga wala Kibaw pag di ay. Okay, sige sa LTO. Medyo murag wa may apel ang Maxim. Mauna. Sige, Sir Eduardo, salamat kayo sa panahon nga maghihatag sa DYHP o sa IFM. Yes, attorney. Daghang salamat. Maayong buntag. Okay, mo to may gala si Sir Regional Director Eduardo Montialto, ang Director may gala sa LTFRB. Tuas taas giday ning ko ana. LTO day ha. Umikibaw ana nya. Ug dakop pa gyud. Kay bawo masag dakop nya. Ug sa mga kuan wa sila kibaw nya dakop kabaw sila. Sige lang atong inyong manager ani pwede nitong istorya. Namoy kuan. Namo koy number gihatag. Sa mga number sa ilang manager. Attorney. Kay kini wa ma-appeal ning inyo kuno. Matud sa ilang pamahayag no dito sa taas. Medyo dunay pagkakuana. Although giisalihan pa maguni kay motorcycle ba. Ang risgo ba di pud lalim. But kamong tanan pod o ginana nga under study pa ni nya kamo may wa ma-appeal nya pila ka tuig pinimutang hibaw pila ka tuig medyo unfair sa inyong gabahin. Mao gyud. Sige ato lang tagag pagtagad biha kaning ilang kuansa gamay lang kay mga kaigsunan. Ang ilang manager ma-interview na to para maistorya na to ning inyong kuan, inyong labaw dito nga urang ganto ning kumbatis Manila basin og tingali pug dunay poy kamatuoran gamay ning mogingon nga ding pag diskarte dito mahigala tingali dunay mga kaayuhan ba nga tinunulay siguro dito kaayuhan. Dili gyud na gamay kamatuoran ato ri dako gyud. Dako kamatuoran. Dako gyud kamatuoran ato ni. Kay bawo bitaw kas isyu karon ato ri. Basin ba og pagkuan dito nga urag wa mo'y labot ning testing kay wa man mo maka-amot dire. Ako lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw ha pero kining ato sa ning klarohon kay wa man ni diri sa level kuno sa regional office to aman sa central office ni. Sabay may laki ka dito central office kung mauhon ni mga sukid tig paminaw. Makontak na to ilang manager o dili makontak? Sige lang, ilan to pugson o kan. Kaya kontak lang gyapon sa off-air. Straight to the point. Kahapon daghanis lang ng Arregos to Sibianan ato lang gi-schedule karon nya danay usa ka representative nilang ni ato tagagpatagad si Christopher Puliran ang Maxim manager diri sa Cebu. Aron ato mahigala labot aning maong sitwasyon karon. Lahat ng tanong straight to the point. Christopher Puliran, may buntag sir, live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM, Attorney Rufil Banyok ni sir. Hi, Attorney. Good morning. Sa tigpaminaw sa DYHP. Good morning. Yes, Attorney. Sir, unsa may kay atong mahimo ani ron kay kini ang kamo magyud sa Maxim aning kuanan nangutan nami sa LTFRB o sa LTO, ningon sila nga ngadto gikuno sa central office ang negotiation ani. Unya, unsa mang hitabo nga medyo na alkansi mo sa kinamangay, kamas didto sa uban nga mga kuan like Move It, Angkas o Joyride kay kamo may wa ma-appeal single out na dakop man inyo ang uban wa man. Unsa may update na dito sa taas? Ang tulo at ni is una sila bali tawagon na sila original sa pilot study. So pauna sila ang una tulo but as of now naanay 7. Ito attorney nga approved na sa pilot study is appeal gyud si Maxim. So we are already accredited ay ang pilot study national man na siya attorney. Okay. Ang office sa Maxim is kami, Cebu City. Pero ang gi-approve nila attorney, ang mga branches namo wala nila gi-appeal o approve ang Cebu City. Ngano na unsa mahitabuan sir nga diri man ang pilot testing area sa Cebu City nya wa man hino ma-approve ning inyo sa Cebu City? Kana siya attorney is padayon gihapon ang amo ang pagpaningkamot kay since ang amo gid untang intensyon nga makover is si Cebu City. So karon padayon ang amo ang negotiation sa ilaha hantod bisan gahapon nag-visit me last na mo nga transaction o napami another nga mga transaction kay tungod gusto gid namo nga pipila ka mga driver ang amo pong matabangan ba where in fact attorney is it should nila wala me train
Just to inform you is we are in partnership with Tesla. Mismo ang nagkan-training sa mga drivers. Kung sa ilang giingo driving test, soon as possible, tanang attorney is ready na gyud sa among office because once i-authorize nila ang amuang main office kaning Cebu is as soon as possible is maka-start na dayon. Ako gani attorney is I am nag-schooling sad ko sa driving kay para if i-authorize na gyud is na need mag-assessor og kanang trainer, so certified na pud ko an attorney. So karon unsa may imong advice ato mga drivers, unsa man paabot lang ta o kanus kadugay magpaabot ani kay dakop man gyud ang ilang gihimo sa LTO sa mga Maxim drivers. So mao na ang ako ang gikandak nila attorney nga face to face dari sa office nga yes daghan kay client mo patronize sa Maxim tungod sa kanindot nga serbisyo nga ilang gihatag. So pero sa face to face namo diri nga akong gikandak sa among mga driver nga i-focus usa ang ato ang delivery mintras nakigdisog pa mi pag-ayo sa mga authorities nga i-authorize nila as soon as possible since naa naman gid tay pilot study. Ang problema lang ang mismong Cebu City mo gi-exclude nila sa maong nga authority. Sumurag na hinoon nga ironic ni sa inyong part nga ang uban nga mga lugar na approve nya din hinoon sa pilot area wa ma-approve. As the head manager attorney sa main office sa Maxim is yes, it's a little bit frustrated in my part considering daghan pud og mga pipila ka mga driver nga nakulban murag term nga nakulban sila ba ana but then among gipaningkamutan attorney isip manager nga nilanog man gid na sa kadaghanan nga wala mi pakialam sa mga driver but then kami man gud nga company attorney nga bisag unsay movement namo di mi pareha sa uban nga unsay movement namo is mapost sa social media kami wala gyud especially insurance attorney is we guarantee tanan nga nangayog assistance namo is we comply, we help them. Especially sa mga driver nga karon nga nagatubang sila sa inana nga problem is kami gid mismo ug ako mismo ang nagpatunga sa ilahang mga problema nga matabangan ako sila ni ana. So unsa na may gibuhat karon, unsa may update sir sa inyong central office aron nga makakuha gyud mo og permit pananglitan nga makabiyahe ning mga Maxim driver sa Cebu? As per last connection na mo attorney kay since ang kaniman good siya nga process is dili man siya diri sa Cebu City where in fact ni visit mi gahapon sa LTFRB so sila mismo ingaingon nga wala sila mabuhat. So since ang central office pud nila is tuaman sa Manila, then tuwa pud mi legal department mga liaison officer nga nag-work out dito as of the moment, as of now. So ang inyong advice ani sa inyong mga Maxim drivers unsa man focus sa delivery dili sa mamasay no? Ani man gud ni ang amo attorney among application ba naaman goy auto booking so inig-book nila attorney is automatic sa ilaha. Unya kaning mga driver man gud yes na mga driver sa mo ang naka-focus og delivery unya usahay tungod sa auto assignment mapugos sila og kanang kuha ba sa kanang mga passenger. So mauna nga akong gi-conduct sa ilahang seminar diri sa office nga para malikayan nato so dili ta mo violation so focus lang ta sa kanang delivery as of now. Kay murag ni hinay mo kung delivery kay wala na may COVID ang mga tao dili naman pa-deliver mo malit na mag-ila mo na attorney nga ang among paghanyo sa authority tungod kay compliance man gid mi sa ilahang untang gipangayo especially diri sa Cebu we are top 3 taxpayer. Saan gani sa amuang kuan diri sa amuang permit sa City Hall it's almost million ang among ginabayaran that is annual wala pa labot sa BIR so yes we are like religiously paying sa taxes ana but then ang issue karon is mao nang wa pagid mi gi-authorize nila so mao gid na attorney akong gibalik-balik kung pag-ampo lang attorney so pila na gid attorney nga unta maluoy sila nga i-price na gid na nila kay tanang pangayoon nila as long as ma-authorize especially sa driving test tanang mga gamit attorney is ready na gyud kaso lang dili pa sa driving test if wala ang TWG but nanapod mi mga driver pipila nga na training na under sa TESDA Cebu o TESDA Minglanilla. Pila ka mga drivers tanan ang na-impound ilang mga motor sir nining Maxim?
As of now, attorney, kay Pilmiro duha, unya gasunod-sunod man na ilahang pag-impound attorney, isa namo kagahapon nga wala ga checkpoint gisundan ra pero gikuan siya gisuhan siya TOP gitawag ra hoy hundabit paraplin ana ba so ilahang giisuhan. Okay, so unsa man itong matabang ani sa mga drivers ninyo diha nga na-impound ng ilang mga motor? Dako ra bag multa, sir? In line with the penalty, attorney, is amo nang gipaningkamutan is yes, si company is amo na siyang gisagubang, attorney. Kunya regarding sa ilahang kay 3 months man gid ang apprehension sa motor, at the same time na ang legal department, so ako ang gi-connect sa mong legal department. Ang problem is since ang main office sa Maxim is Cebu, and due to this problem, amo ang legal team is naakaron sa Metro Manila. So, what mo tie up din nga kon sa Cebu? Considering inyong main office na sa Cebu? May tie up, attorney, karon is naami meeting alas 2, so probably na naman kayo mga contact sa mga driver. Ang uban, attorney, is amo nang nabayaran. So, na ibag-o nga mga na-apprehend, so mauna po niyang ako ang work as of today. Ang inyong main office niya sa Cebu, sa maning Maxim, sir, Cebu-based yun natao ni sa Cebu? Maxim office na mo, sir. Ang main office sa Philippines is Cebu. Yes, attorney. And international company si Philippines is ka 21 nga country nga gi-operate ni Maxim. Okay. So sige, sir, no, ato na siguro tabangan ni mga na-impound nga mga motor, pero pangitain nyo pamaagi din ha, kay ngano maning kalakiha nga ang uban pwede ramang nakabiyahe, ang inyo ramay wa. Mao lagi, attorney, so padayon gid amo ang pag-ampo o paghanyo sa authority nga unta ilan agid nang i-release. Kay mao na akong gingon, attorney, is appeal naman mi sa pilot study. Ang problema lang gid is accreditation, certification sa city kay accredited na gid mi sa among mga branch, uban nga branch. Wa kamo malkansi sa kama, sir, kinamasay dito sa central office nganong ang uban nakakuha ikamo wa? Wa ba kay mga consideration sa ito uban or doon ay mga padangog ba kaon sa ba? No comment, attorney, basta si Maxim, attorney, is we are into that kuan mga inana nga mga transaction because again we are religiously doing our business good. So sige, sir, so doon na may meeting sa mga divers para mapasabot siguro ninyo ning maayo sa inyong mga divers. Naami meeting, attorney, regarding sa amo ang higher department. At the same time, sa mga na-apprehend is ako po silang himuang GC para easily ako ang pag-reach out nila o easily po ang ilahang pag-reach out na po. So sige, sir, anak lang sa kay tungod ining sitwasyon na I hope kay murag na sa inyong level sa side ninyo sa management ang pagkuha gyud og accreditation nga ang Cebu mismo makakuha. Yes, attorney. Sige, sir, salamat kayo, sir, sa paghatag panahon namo diri sa DYHP o sa IFM. Salamat, attorney. Salamat sa DYHP. Good morning. Morning. Ito mahigala. Okay, sa gamay lang. Atong pagtagad mga kaigsunan. Si Regional Director Galario, nasa ulit niya. At suwayan. No, ang Regional Director sa LTO, mga sukintig paminaw, basin og unsay kalaki aniron. Sige gamay lang kay mga higala. Kay ato ni nabi kaginina katumantong ilang assistant regional director. So karon ato na contact ang regional director ato i-check sa kung unsa ba ni. Basig magkatabang ba. Ops, isa gamay lang. Sakit dunggan tong kalakiha. Director Glenn Galario, basig makakwanta to. Sige gamay lang kay may gala ha. Aron nga ato ning check po ning maong issue mga sukintig paminaw. Standby sa linya ron. Lahat ng tanong, straight to the point. Director Glenn Galario, may buntag sir, live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM. Good morning. Attorney Rafael, may buntag kanimo og tanan mga listeners nimo. Good morning sa tanan. Oo. Sir, kinini ang di amo mi bisita lagi kini taga Maxim ba niya mo to nga amo lang sa kang gitawgan para mabati na mo inyong side pod ani o naunsang hitabuan kay ang ila laging kuan although na istorya na po namo ang LTFRB, na istorya na po namo tong ilang manager unya dakop maguno sila lagi unya mo ni ilang giingon nga kadto kunong Move It, ang Angkas, ang Joyride okay naman niya sila moy na single out. Unya ang ilang mga motor na impound ra ba ani ron. Unsa bay mahimo kanato sa LTO, sir? Dapat matabang ani nila sa pagkakaron. Unsa may ato ma-advise sa ani nila? Good morning. Attorney, as much as you wanted to help them, pero I don't know directly gikan sa taas nga
diri sa Region 7 tulo ra gid ang gitagaan og kani bitong authority nga mag kaning operate as motorcycle taxi. Katong tulo. Nya ang kaning si Maxim wala sila itagay og authority mag-operate as motorcycle taxi, pero ang nasa ila is kuan lang kanilang sa mga goods lang dili ang passenger. So mo may directive sa taas, so amo lang gi-follow ang directive sa taas. Namang may motorcycle taxi technical working group ana diri sa Region 7 kato lagi yung dulo. So si Maxim mo gi siya labot. So mo nang among ang ilang pag-operate diri as motorcycle taxi unauthorized man, illegal man. So mo na siya kanang illegal ila. So mo nang gidakupod namo. So amo advice sa ilahapod kabalo naman sila nga ang ilang management dito sa taas mo apply dito sa motorcycle taxi nga technical working group para kung ano na yung mga papers na kinahanglanon nila, sige, comply lang sila dito until such time nga ano na directive ito sa taas nga legal na ilang operation dito as motorcycle taxi, that's the time nga makundang po ni og operate sa ilaha. Okay. So, pila man multa ani ni hitabo, sir? Kini mga gipangdakop? 6,000 plus impoundment of kanang 3 months. 3 months nga pag-impound. So, kini yes, sir. Oo. So kay bauta sa inyong side ani sir kay mao man kadeni nga ang ilang permit lagi delivery raman katulang tulo mo ay gitagaan. But kini ang adto sa central office la mo adto sila og panalitan mo apply sila nga ma-appeal sa ining pilot testing. Yes, ang ilang management kabalo na dito sa Manila. Kanang sa motorcycle taxi technical working group magpatuloy lang sila dito na ay certain committee nga mo handle ani na kung kompleto na ilang papel and then nanay advice gikan sa taas o that's the time nga legal naman ilang operation, so maunda na ang dakop sa ilaha. Sa imong nahibaw sa may history gid ani nganong kining tulo ra man maoy na taga-ag permit unya kining Maxim considering nga 2019 pa man sila wa man sila ma-appeal. Dili ra ba ko privy ana kung unsay nagkahitabuan na dito sa Manila. Hello. Yes, dito sa Manila dili ko kuan I'm in no position to pay dili ko direct ang kuan na kung sundalo pa ko naghuwat ako order gikan sa taas and then ako lang gi-implement sa ilang order. Oo, kay butang magud siya. Sige lang sir, no, kay bawo may sa inyong side pod, pero og sila may pasultion ba of which ang mga tawo nga naminaw ro mingon bitaw no nga ngano man nga motorcycle may pun single man gyapon ning Move It angkas o joyride nya okay man sila nya kining Maxim ora may wa no mo dakop man sila so murag unfair sa ilang part nana ba. Makasabot ra po ko sa ila pero kami po diri agad ra po ni order sa taas. So mo pa na piece of advice nato sa ila nga ikumpleto lang ilang mga documentary requirements o sa byline requirements dito sa taas. Kay if completed na kung unya mo advice ang taas diri sa mo nga legal na ilang operation for sure dili ta man nakop sa ila. Pero for sa pagkakaroon wa may problema kung kanang di lang sila mamasiruan katulang bitong sa delivery. Mga goods lang. Yes, delivery. Taod naman ni sila Maxim sir unya sa man hitabo bag-o lang ning inyong directives nga dakupon na gid sila kay murag ni stricto mo dakop last week man lang. Yes, actually 3 or 4 weeks ago na kuan na to sa katong committee nga maora ng tulod diri sa Region 7. So kung wa ko masayop aduna na may advance info sa ilang i-disseminate nga bawal na few weeks and then last week ni nag-stricto. So dili po sila makarason nga nakalitan sila kay ngano na may dialogue actually nga nahitabo sa management sa Maxim og diri sa amo nga manakop nami. So walay mahay kay kabalo man sila. Kanus aman tong dialogue nahitabo? Ang dialogue nahitabo mga some 2 or 3 weeks ago. Mga 2 weeks diri sa opisina with Piston and then represented by Piston and then napoy mga Maxim nga mga members adto. Akong gitawgan ang ilang management sa Maxim nga sila nga motabang kuno sila in town sa multa pero pwede ba ni nga dili matriman sa ilang pag-impound panalitan o magkuha nila kay basi mga uba nilo dito mauwanan og mainitan sa inyong impounding area? Yes. Specific man ng 3 months so it's beyond my pay grade attorney. Pero pwede na ko i-endorse dito sa taas and then si taas na ang central office ang decide kung pwede i-release siya even if wala ni sobra og
3 months. Unyang 3 months ang ihaprabaan na Attorney Rufil kay ihapon siya from the moment kanibayad sila sa penalty, which is 6,000 pesos. Wa ba'y mga amnestiya aning ilang mga multa nga magamay-gamayan? Kay murag dako ra ang ilang multa? Ay diri sa among level dito, attorney, pasensya wala ko'y power ana basin dito sa taas, pero kung unsa man galing endorse na ako sa taas kay basin na sila discretionary power dito nga paubsan ang penalty plus paubsan pod ang kaning paubsan ang kanang number of kanang period ba sa impoundment. Sige, sir. To add, ang maxim admitted man po din nga kolorom sila and then nagbayad man po sila. So ang issue na lang sa katong may admission, ang kato na lang ang manager actually ang nag-admit. So ang issue na lang is kato na lang pong 3 months nga impoundment nga period kay mo man ang minimum. So mo na siya. Kay accredited naman kuno sa mga lugar sir naanam kuno sa permit ay sa Cebu na hinuon nga mo'y testing area mo'y wa. Naun sa kang hitabo no? Dili ko kabalo dito sa taas ngano pero ang sure lang ko na directive dito sa taas gikan na actually na ko message from central office nga ituloy ang katong dakop diri sa Maxim. So unsa may ato matambag sir at sa mga naminaw na to karon nga mga drivers sa Maxim o yung sab sa management? Yes, ang akong matambag balikon na pud nako, let's go back to the basic kung unsa documentary requirement dito sa taas they should work on their authorization dito sa taas kung authorized na sila, legal na ilang operation dire and then everything is settled, wala na tayo issue ng dakop sa ilaha. As kolorom. Sige sir, salamat kay paghatag og panahon namo, Director Glenn Galario sir. Salamat Attorney Rufil og maayong buntag kanako. Maayong buntag. Mao to mahigala si Director Glenn Galario. Aton istorya hog taud ha. Sa off the air na lang, murag medyo dunay kwantos taas kuno ni. Nalupig siguro mo sa kinamasay dito. Bertin bahita kinamasay. Ya, ang buhaya to ni kusog mo kamas. Ano ning kalakiha nga ang uban na okay man. So ang inyong kuan dito sa kuan siguro na may mangidhat kuno na dito god. Labi ng buhaya to ni kasi to mangidhat. Abot nimo dito nagkinidahatay siguro ba nya wa makakidhat siguro tong inyong labaw dito. Paano to ni kanang pwede unta maubos-ubusan ning pagkuan ning gitason na ning 3 months ato ni mao na atong matabangan niya to ni mao na atong gipangutanan niya. Okay, loya sa mong motor dito to ni tay pa ita ako ra batong ang pinga akong motor gid unta ako yung gasan kadalaw niya ma-impound dito 3 months malata na to dito mawalan initan ilang impounding area wala ra ba na cover wala initan paita to ni nya so kamahala ra ba sa motor karon nya pila ra gud tay kita na mo na pa may pamilya mao isod kayo sige lang ato tong gipangutanan niya ato lang follow up on pangutana ha ya kita tas gawas kalto taon sa istoryal tagdugang kaya at least kuha na to ni